Bitaw, wal karon pa ta nagkitag balik. Kamusta naman ka? Okay na pug ko. Tadula ta? Tara! Ano yung magbubong? Napasok. Sige ko, magbagi. Hindi ko rin nakasok. Thank you. Anya, nakita na tadli na tamtawad. Oh, kung kasi pangaway na ako. Nagbag ko naman ko. Mamaya ka na wala nakita. Sa wala ka kabalo na bag ko na ko. Weh, sure ha? Sige, Mergil, magdula na ta. Tundulaang Barbie. Ayun na, taguanay na lang. Ayaw na taguanay ay. Kay, taguan tagbalbal. Kung si taguan o balbal, bayuta na po di mo oy. Tamang kong mga Barbie, magbata naman good na, dili man kita. Dalaga naman ta. Sige, dili na lang. Kato, mahalaan na lang tagbini na salida. Ayaw iki, masuko akong mama. Sabak sa balay, maldita pa biyak ito. Nagpanay na lang ta. Unsa, nagpanay? Yan ang nagpanay iki. Kapay kay sigdagan. Magpanay! Mag-Barbie na ta! Magpanay na ta, oy! Mag-Barbie na ta! Mag-Barbie ra! Hoy, ingon kina. Wala na mo nag-away. Ingon kay buutan na mo. Landlord!